Ang buntag sa tanan, mga kaigsuunan ko ni Kristo. Ayaw nasab kita sa atong YouTube channel. Welcome sa tanang mga subscribers, viewers, ug sa mga sharer. God is good all the time. Praise the Lord. So karong adlaw, ako na usab nga day off gikan sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 2 sa hapon. So, aniya ako karon sa usa nako ka amiga nga nagpreparar kami alang sa birthday sa iyang anak ugma pohon ug naghimo kami og syakoy. So, ang himuonon nga syakoy, harina 2 ka kilo, 5 ka itlog, 2 ka tasa nga gatas nga evaporated ug boro kay wala may star margarine, libito kay wala may yes, og asukar. Og imo kining i-mix ang mga itlog tanan, tapos ihinay-hinay nimo og buo ang harina hangtod kini nga imo siyang imasa hangtod nga pwede na siyang hulmahon nimo nga syakoy. Og magpaabot kag kadali mga 20 minutos aron sa pagluto na usab niini. Mag-anda mo sa ikaw kaha o oil. So ang among gigamit karon nga oil diri girasole. Ang buti pasabot ani kanang sunflower oil. So among himuon karon buntaga o arat na. So ingon ani ang panginabuhian sa unang panahon. Sa nawad-an ko sa trabaho, ingon man sa akong bana, nagluto kami og syakoy ug pan. Kaduha sa usa ka adlaw kami maghimog syakoy, kaduha usab maghimo og pan, ug ako'y tigsuroy ug ang akong bana mao ay tighimo og tigluto. So nabuhi kami niining syakoy. So ang Ginoo adunay plano nga sa diha nga nagsigi kog suroy sa syakoy o sa pan arang inita, arang antusa. So mingon ako sa Ginoo, Lord, tagai ko og trabaho nga mahatagan ako og maayong kaugmaon ang akong mga anak. Yes, makakaunmi, makapa-eskwela, pero lisod kay tulo sila kabuok college. So nangayo ako sa Ginoo ug ako kanang gipangayo during sa fiesta ni Santo Niño. Og after pag uli nako ang akong igsuon miingon ipreparar ang akong passport kay paarion ko sa Italia. So miingon ako ni Senior Santo Niño, fiesta nimo karon Senior Santo Niño. Kung gusto nimo nga maka-abroad ko, makaabot ako sa Italia. So, wa ako magdahom kay atong time adun ako'y quitter. So, sa pag-medical nako, grabe ang Ginoo pag magplano. Adun na pay usa nako kaigsuon nga miingon nga magsayaw siyang maghubo sa dalan kung ako makalarga tungod kay dun ako'y quitter. Apan sa pag-medical, wala gyud nakita ang quitter. Miingon ko, Lord, ikaw na'y bahala. May akong giingnan ang akong igsuon. Kung ang Diyos, plano sa Diyos na maka-abroad ko, maka-abroad. So, mga kaigsunan ko ni Kristo, ingon ani ang akong kinabuhi. Naka-abroad ko, nag-antos pag-ayo sa pagluto og syakoy og pan. Apan, sa pag-ulit na ako ni atong 2016, nagluto og syakoy. Wala na ko gikaulaw nga ako gikan ko sa gawas og nagsuroy og syakoy. Daghang miingon nga, uy, gikan sa gawas, nagluto og syakoy? Yes, wala mautro ang akong kinabuhi. Bisan tuod og na abroad. Kay ang Diyos mo ay nagplano sa tanan. So, mga kaigsunan ko ni Kristo, dako kaayo kining tabang sa atua, kining syakoy og pan, Bisaya. So, amo ra bang na obserbaran? Nga ang usap po na ko kaigsuon nga maghimo og pan og syakoy, naka-abroad. So, naliwat kami sa among apuhan. Kay grabe gito ka magluto og pan Bisaya, suman, puto, para i-negosyo. Bisan tigulang na sila. So, maayong buntag sa tanan. O ayaw ka makalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel nga nagahisgot kita niini alang sa Romano Katoliko na simbahan o hisgot usab kita sa pagluto og syakoy nga makatabang sa atong finansya sa atong kinabuhi. Karon nagpreparar ko para syakoy ugma sa buntag sa birthday ni Shana. Ana ay 5 ka itlog, gatas 2 ka tasa,
tubig, asin, o boro, harina, o glibito nga maoy pang patubo diri sa Italia. So dali lang kay ni paghimo og syakoy. Mao ni ang among panginabuhian dito sa Pilipinas sa wala pa ko mo abroad. Hey, ready to cook. Nakahimo kita og 52 kabuok sa usa ka kilo nga gimasa uban sa latte, itlog, libito, tubig, og boro kay wa kay star margarine, og zucchero, sugar o asin. Tapos gimasa hangtod siya nga pwede na siyang mahulma nga syakoy. So mao na kini ang atong buhaton karon, ang atong lutoon karon nga syakoy nga nakahimo kita og 52 kabuok. So usa ka kilong harina para pagahi o usa ka kilo nga imong imasa. So ingon ani paghimo og syakoy sa una sa among panginabuhian sa wala nami mga trabaho, mao ni among gihimo sa wala pa ko mo abroad og among isuroy sa kaduha kami magluto sa usa ka adlaw ug maghimo usab kami og pan Bisaya. Mao kato nga among panginabuhian sa wala pa ko hiari sa Italy. Ug nakatabang gito pag-ayo kuryente, tubig, pagkaon ug pag-eskwela sa mga bata. So mga kaigsuonan ko ni Kristo, bisan tuod kini syakoy, makabuhi kini og pamilya diha sa Pilipinas. So ugma pohon ang birthday sa bata o karon among gipreparar ang syakoy. O karon nagluto na ta sa atong syakoy. Ato nang ibali-bali ni siya kay og dili nimo mabali, mapagod. So nice kaini, lami kaini. Kulang lang ni siya star margarine. Wala man tay star margarine sa Italia, naggamit lang mi og boro pero butangan na lang nakog oleo or oil, no? So mao na kini ang syakoy nga kaganina atong gimix. Nagmixing, nagporma og syakoy, dayon giluto. So kini na ang last nga haon nga akong gihimo. So arat na sa atoa ani sa Pilipinas, tag 5 ang buok ani. 5 ang among baligya sa una. So sa duha ka kilo makaginansya mi og 200 kapin. So kaduha magluto. So mahimong 500 plus magtinapay pa or pan Bisaya. So mas maayo na lang ni sa Pilipinas kung ilabi na karon nga nata sa kalisod sa COVID, maghinahinay tag negosyo sa ginagmay. Ultimo ang akong mother amo na gina siyang gidid-an nga dili magsyakoy pero magsyakoy siya kay sometimes makulangan jud kwarta labi na karong panahon nga krisis sa COVID. So magluto siya syakoy ug magamit gid nila sa panimalay. So mo na mga kaigsuonan ko ni Kristo nga bisan pa og unsa ka lisod sa panahon, maningkamot kita sa pagluto-luto aron makakaunta, no? So yung anak na mga kaigsuonan ko ni Kristo. So mapasalamaton kay ko aning syakoy kay bisan tudog perti namong lisura kay tulo ka anak ang among gipa-eskwela, tulo ka college. Nakaabag-abag yun ni siya. Yeah, pasalamat lang po ko sa Ginoo nga iya kong gihimong OFW nga di sa Italia. Pagka human og luto, di pa bugnaw-bugnaw og gamay, dayon gibulibaran og gibutangan og asukar. So ready to eat na o ready to baligya. So ingon ani mga kaigsuonan ko nga magluto og syakoy dali lang. Nya makakwarta pud ta. Mabuhi-buhi gid ta kung maningkamot ta dili lang ta mauwa mo baligya. So mabuhi gid ta. So ready to eat? Mangaon na ta.